Giuwan og mga abo o ashfall ang pipila ka bahin sa probinsya sa Sugbo nunod sa pagbuto sa Canlaon Volcano sa Negros Occidental Huwebes sa buntag Hulyo 9. Giulagway sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology (CONFIVOLCS) ang mga pagbuto nga usa ka moderately explosive eruption. Una na matigdan ang ashfall sa Toledo City. Diin daghang residente ang mipadangat sa social media sa pinong abo nga mitapot sa mga sakyanan, balay ug mga kaptangan. Personal nga gibisita sa MyTV Cebu News Team ang Toledo City aron tan-awon ang kasamtangang sitwasyon. Usa sa among nakahimamat mao ang 63 anyos nga fish vendor nga si Nelly Caburnay. Matud niya, atol sa iyang pagpamaligya kalit lang mitapot ang itong nga abo sa iyang mga isda. Nunot niini, giilisan niya ang tubig nga gihumulan sa iyang isda aron masiguro nga hinlo gihapon ang iyang gipamaligya. Itom kayo. Itom kayo nga abo. Ako ning gitrapuhan. Sumala sa mga residente, gikan sa alas 9 hangtod alas 11 sa buntag nahitabo ang ashfall. Apil sa nakamatikod ni ini ang motorista nga si June Baysak. Ang kuan sa abog kung hubuon mo masahang kayo kanang mapil gini mo bangal dili gid normal. Kuan gyud mata gani sakit yo sa kalit biya. Tungod dag-om ang pangano dili kaayo maklaro dinhi sa pantalan sa Toledo City ang Canlaon Volcano. Apan sa mga normal nga mga adlaw diin tinaw ang kalangitan, makita ra gyud kini dinhi sa akong gibarugan. Nagpamutuod sa kaduol sa nag-atbang nga lalawigan sa Sugbo ug Negros Occidental. Maong dili kahibulong nganong apektado ang atong probinsya sa nahitabo nga ashfall, ilabi na dinhi sa Toledo City. Sumala ni Antonia Bona sa FIVOLCS, kidala sa bagat nga gipaligon sa bagyong Inday ang ashfall paingon sa Sugbo. Mataas po yung chance na umulan ay mapa-flush out o matatanggal po ang sulfur dioxide emission sa ating himpapawid at malilinis naman po ang ating ang quality po ng ating hangin. Ang volcanic ash adunay sagol nga elemento makadaot sama sa sulfur. Mao nga daling isuspenso sa mga lokal nga kagamahanan ng klase sa mga pampubliko o pribadong tunghaan sa nagadiyang bahin sa Sugbo. Labing unang mideklarar og class og work suspension mao ang dakbayan sa Toledo. Dili lang enough nga maingon na no classes, no work, but ang ato sang tan-awon ang atong mga constituents naa sad sa ilang kabalayan. Gawas ni Mayor Perales, miluat sab og nagkadiyang health advisories ang mga LGU sama sa paglikay sa paggawas sa panimalay o pagsulob og face mask. Gani, ang ubang mga mayor ni mando sa pag-apod-apod og face mask ngadto sa mga pampublikong lugar. Dali sab nga may patawag og emergency meeting ang kagamahanan sa Toledo aron matuki ang ilang sunod nga mga lakang alang sa maong suliran. Even nga gisuspend na ang classes ang mga bata galaag pa. So we have our chief of police, the PNP. Gukdon ko ni mga bata gyud kay mga badlungon ng kaning uban daw dili tanan. And initially nag-turnover sad ta og mga N95 face mask sa LGUs. Giawag ang publiko nga kanunay mag-atang og mosunod sa mga official advisories gikan sa otoridad alang sa kaluwasan sa tanan. Nagkuha namin sa atong rekorida sa atong lead wall. Painumduman ang mga tao nga dapat mag-mask, ilikayan lang ang pagsuri-suri sa gawas para dili kayo ma-affected sa atong ashfall. Samtang gisiguro sa Environmental Management Bureau 7 nga nagpabiling gihapon sulod sa safe levels ang air quality sa Sugbo bisan pa man sa ashfall nga nasinati kaganihang buntag. Gipatinaw sab sa pag-asa nga kung dili na mobalik sa pagbuto ang Canlaon Volcano, gilauman nga mutinaw na ang kalidad sa hangin sa Sugbo ug mga adlaw. Kini si Mark Ermas, alang sa MyTV Cebu.